Ang dakman sa Lapu-lapu, higpit ng gipatuman sa ilang ordinansa nga dali paggamit og mga plastik sa Kamerkaduhan. Si Luan Miroduna adunay live update kabahin nini. May Bab, sugod karong adlaw, hingpit na nga gidili ang paggamit og plastik sa kamerkaduhan, mga supermarkets o grocery store sa dakbayan sa Lapu-lapu sa matag adlaw Miyerkules ug Sabado. Kaya og atong nakita ang plastik mo'y pinakadakong problema sa atong basura sa syudad. Gani nagbayad tag 1,350 kada tan sa atong plastik nga ilabay padong sa konsolasyon. Gisuhid sa mga sakop sa City Environment and Natural Resources ang merkado publiko sa poblasyon. Ilang gisuta kung mituma na ba ang mga vendors sa No Plastic Ordinance. Apan sagad kanila wala pa masayod sa bagong ordinansa kay ubay-ubay gihapon ang padayong migamit og plastik nga ilang giputos sa mga baligyang isda o karne. Na mga customer na may 1/4 yun paliton zero sa kabok. Amo ganin pabayran 5 kay tag 5 may palit na mo ani. Sakto ka ma'am. Oh, Pagdili mo bayad ani, aw maghambil na sila sa isda. Gahapon nag-andam namin sa andaw, nag-andam namin. Oh, kaya nakabasa naman ko ka effective October 16, wala na plastic. Naabog ko'y plastic, nga alabo ko'y papel nga para pustan sa bihon. Mao na nga karong adlaw na consider ni natong excuse nila sa katong naggamit gapog plastic, pero sa sunod mga adlaw Miyerkules ug Sabado ato nagyong ipahamtang ang maong mga silot kay Kahibaw naman sila nga dunay duha ka adlaw nga dili ta mo gamit sa mga plastic. Usa ka libo ka pesos ang multa sa first offense, samtang 2,000 pesos ug 3,000 pesos sa second ug third offense. Gawas sa merkado publiko, tagsa-tagsa usab nga gisusi sa taga-senro ang mga supermarkets o grocery stores sa dakbayan sa Lapu-lapu. Bab, sa pagkakaroon sa matag adlaw Miyerkules ug Sabado lang una ang pagdili sa paggamit og plastik. Apan gitinguha sa dakbayan nga sa ngadto-ngadto sa tibok semana nagyud ang pagdili sa paggamit og plastik. Ug so far Bab, mao kana ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bab. thank you so much, May, sa imong live report.